wala ba? Kalimot ba? Pare-parehar bag naong mga kuano, dahon no? Wala ka diri ba no? Lipat sa dalan ba? Pauwi na kami ngayon papuntang Pagumbang. Andito na kami ngayon sa Orang.
500. Pansat ba 500 na daan to. Kailangan mo presyo di agad. Pareha man nato. Lagi. Nakanin daw diaw, nakakabali yung business. Aw, Eh, komprador ka. pakuha lang ba no? Oh, katong nila ada yang presyo ato sa bunga sa kado, hindi na ako balik. Kado na lang ko. Kaya mo ko nung ipalit kado. Merkado diri pareha ra man no? Allah ka na ko. Ha? Ligsan oy. Ano mo to? Bigsan kay ron kagi ta wala ta ko kagi. Kagi ta. Bigsan. Sa man, nakanaan na ron. Ako ni kangkong. Kaog tangkong yun. Dalo to tangkong ako totong kuan. Na tangkong god. Ha? Water lily. Terlili to. Grabe mga bahay dito, bus. Tingnan yung mga bahay dito, bus. Ang lulupet. Nawa na, lapas na dyan ang tubig ko. Mabalod-balod po diri sa isid. May balo dali. Kanang hangin-hangin wala. Wala eh. Saghangin kayo. Oh. Nado man, yung mga kawas. Mga lapas. Gawas, gawas. Gawas na to. Puro. Kanto lagi nga ni may atong una lagi nga. Balo lagi mga na, dali, mga tapo. Una. Basta kayo mo. Alapaw. Wow, mga bata naliligo ngayon. Mga pukyang ina. Buaya. Namabot dre. Dol kay dagat dre dato nun sa kuanon sa malig no. Sangit. Kaon gid ayo. Sabi ni tao pa jug maayo day no. Taob naman tagani kay to kuan. Panulong na to. Onas ni launa pa no. So, mabangkaw. Eh. Sunod tuig maabot hindi. Wow. Kembak. Ada pita ulingan dri. Para dito. Oh, dato pikas balik ko. Pananglag na dito lang haron da. Ha? May pananglag na dito lang haron. Ay nay, kapalit na kalimango pod. Ingon man siya gulay stock daw. Oh, Wala lagi mga buhay pero lagi. kaya patay na yung mga kaya ba ang buhay ana? Panglapas mga limango, gawa. Ah. Tapukot day. Ito putang ano? Ito, siya mo ito. Nagisyo na nila. Oh. Ay, sabi na bay. Sabi na. Shirt ka? Nakatato dito na labya? Ha? Gawang sound trip diri oh. Grabe ang lupit na sound trip dito Wala ko ngayon. feeling. Oo ba? Kumpiyansa ko bakit ano na ana po yung dep. Wala ka masayro ba? Kator kanila. Ah, ano? Pwede. Pwede ka tawagan ako sa sakya. Ato na ha. Isa man. Lang ko na ko. Abi ko kakuan na pasali ka na lahat tulong mo sa oras. Sa oras mo ni. Bay na kay tulong litro bay deh pareho ko dai na nok dai. Tunga lang. Tunga lang bay, okay na bay? Ha? Tunga. Kaya tunga bay. Si Quinta tunga. Sao na lang. Tunga na ron. Oh, gani jisre patong nila gani. Dili ni bisig daw.
Ah. Gisre patong nila. Dito na ngayon si Angkol nagtutubi lang kaniyang mga galon. Kali kan kahiling ko daw na. Masangit ka sa tangkong ba? Nah, Saya tata dia ron. Abot. abot ro minum-minum ka. Oh ba? Sa litro. Ko na isa. Lako tungag litro. Kulangon guys tunga to. Salamat tay. Ayusa negosyo diri no gasolina. Gusto ta gasolina diri, apilting dito ka. Ah, guys gue. Ana ganin na diri. Sa samahan, nindap to. Itong labyan mong pinahan ba? Nga naman. Tapos ito tinda man sa gasolina. Dani ko nang bagi pinna kay. Oh, niya ka lang. Barato. Mo ko ang ito ba? Mo mata og sa kurasa ka mukaw. Ah, Mo ni pangitaon to kay Amo biyahe di mo gabi diri. 24 hours din sa naman. Tultor mo pasero balay ko. Oh. Karon. Mahal pa kay pangalan mo. Wa ano. mo lagi ayo ron bro. Maabot rang sumutuig ayo naman. Hindi pa sumutuig. Ah, kana makaplastar na siguro. No? Okay, mau bangay pagko ang bongbong ron. Mupay pagwalas pandemic po doy. Tungkol sa dinig ba? Mupay siguro mo pandemic panigbalik nyawa na. Ah, dili na. Adili na na no. Dili na bongbong mo. Wapo bongbong eh agriculture paway ba.
motor. Andito na kami ngayon sa Bagombang. 30 tanan. Grabe, ang init ng panahon. Parking fee 20. Grabe ka dyan kayo. Kauras kami. Oras na. Hmm.